Maglibot ka mo, maglibot. Sila ni. Sila na sila. Maglibot. Ganti. Boy! Boy! Naglaong na ako. Pag-abot yun rin ako. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, ayaw hinumdumi ang among mga sala. Inigabot mo aron pagulong sa kalibutan. Sa kalibutan. Tultuloy ang among dalan diha sa imong atubangan, Ginoo, among Dios. Inigabot mo aron sa kalibutan. Pahulay nga dayon ihatag kaniya, Ginoo, ug dan-agan unta siya sa kahayag nga walay pagkabalo. Inigabot mo aron sa kalibutan. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Gitudluan kita ni Kristo sa pagtawag sa Dios nga atong amahan, busa mag-ampo kita. Maringon sa langit, ang galano namo sa matagal lang, ihatag ka namo karon adlawan, o pasayo kami sa among mga sala. Siyag kalinaw ug banhawa siya aron magpuyo uban sa imong mga santos diha sa himaya sa imong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Doon na ka matupaw, kaya mo naman ito ng kinabuhi. Tingin mo na. Hindi ko pala ang lingaw-lingaw. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ningon kanina si Jesus, ayaw kamog kagol, salig kamo. Sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Ug moadto ako aron pag-andam ug kapit alang kanino. Kung dili pa kini Tinoo, dili ko unta kamo sultihan ini. Ug kung natuwa na ako didto sa pag-andam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako ato usab kamo. Naibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas mingon kanila, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa paingon busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dala ng kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaana na kamo kanako, nakaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Magampo kita, O Diyos among mabubuhat ug manluluwas. Pamatiya sa imong kaluoy kining among pag-ampo, ihatag sa among igsoon nga Sos Rosbelinda. Sa imong mga kamot amahan, ang amo karong igsoon itugyan. Dawata siya sa paraiso, malaumon kami, O Ginoo. Salamat sa ima nga imong ipakita kami sa pagtuo. Iusaha kami, O Ginoo. Sa imong mga kamot amo karong igsoon itugyan. Dawata siya sa paraiso, Asa magoro John? malaumon kami. Salamat sa imong kayugugma nga imong gipakita sa buhay pasiya. Ligo na kami sa pagtuo, iusaha kami, O Ginoo. Salamat sa imong Nay! Abet, abet.